sa barangay ug sa sangguniang kabataan. Karong Lunes na, no? Umaabot Lunes, Oktubre 30. Unya, agi og dugang pa niya na mga higala sa itong mga constituents sa Tercero Distrito. Atong paminawan ang mensahe sa atong palangga nga kongresista Christine Alexi Besas Totor. Maayong adlaw, Tercero Distrito, na akita karon aron magpasabot, mag-istorya ta kabahin aning barangay election kay dili na gyud kapungan a few days from now, barangay and SK election na gyud. So, it's about time pod nga doon na mahitabo nga election kay 5 years na pod sila nga namunuan nato. So ato pong tan-awon og angay ba silang sublion o balik or magkinahanglan ba ta og mga bag-o nga mga set nga mga barangay leaders and officials nga mo dumala sa matag barangay. So klaro naman tanong nga naa na gyud. So by October 30 kita-kita ta, let's vote wisely. Ang atong pangutana karon unsaon nato pagpili sa tarong o maayo nga barangay nga mga lideres na to. So balik tanaw ta kay maglantaw ta, tanaw tang mga barometro na to o kinsay angay na to nga ipangbalik. Sa panahon sa COVID pandemic, maayo ba ang response sa atong mga barangay officials sa panahon sa COVID pandemic? Ikaduha, niabot si Odette. Pag-abot ni Odette, paghuman ni Odette, dunay mga ayuda sa gobyerno. Ang pangutana, napahiluna ba sa itong mga barangay officials ang mga ayuda nga gikan ni Odette? So kini mga gagmay lang ni, gagmay o madako man sa inyong lantaw, kini pwede ni siya natong gamiton nga barometro. Kay wa man ta kahibaw sa umaabot na apay mga bot no simbako, mga different calamities and disasters. Unya kung wa mo kauyon sa panahon nga nangabot si COVID o si Odette ug usa ang ilahang response, so unsa man ang inyuhang gitawag nga assurance nga kaning mga tawhana o mabalik ni sila mao gihapoy ilahang buhaton, di ba? So tan-awan ninyo og angayan ba, huna-hunaan ninyo sa panahon sa COVID, sa panahon ni Odette o sa gibuhat sa atong opisyalis dinha sa barangay, kay di man gyud nato malikayan nga the barangay officials, ilabi na ang barangay captain, they are our frontliners. Bisan asa gyud tinud-anay ang LGU na ang mayor, pero sa panahon nga naa gyud mga mahitabo kinsa may kinaunahang daganan sa mga tao, di ba ang kapitan o kinsa mismo naa sa barangay, mga kagawad nga naa dinha. So tan-aw ta og angayan ba gyud nga sublion ni mga tawhana. Og tan-aw ninyo nga kinahanglan na siguro po tag bag-o, no? Kay lamig siguro po kung bag-o. O lamig good pod. Pero tanawa po ninyo, o kanang bag-o po nato nga inyuhang pilion, atong ibutang din ha, doon na po'y kakayahan. Basin o hambugiro na sa nakaayo, o niya, dagan-dagan lang kay daghalagi ko no kwartan, you know, dagahan kaayo, doon ay mga personal interest nga, manggawas gyud ni ana. So kitang mga katawhan kahibaw man gyud ta ana, we are wise enough to know ug kinsa gyud klaro dinha kana gyud masampit nato, matuktok nato. Unya kaning gitawag nato nga mga basic things. What are those basic things, no? Kung ikaw nag-aalagad sa barangay. So of course kinahanglan kamao kun mohimo og resolution, kamao mohimo og ordinansa. So those are ministerial things nga dapat mahibaw-an unta. Pero understandably, dili tanang opisyalis kamaong himog resolution. Dili tanang opisyalis kamaong himog ordinansa. But the most important thing there is kasabot, kana yung word nga, kasabot, o unsay diferensya sa resolution o ordinansa. Kanus-a mohimog resolution o kanus-a mohimo ang ordinansa. Mao gyud na importante kay usahay pud no mamuot man sad ko kaning mga resolution, pila na guna ka resolution na kuha na ako, mamuot lang sad ko usahay ba kay timing is the key. Kanus-a ka muhatag og resolution, nya ka mausad ka mo timing og sakto baning ako ang gipangayo
nga request kay resolution. They are a mere expression, a proposal, a request to anyone higher than us nga nagkinahanglan ta niini no tingog maghihapon na sa mga katawhan. So mao na nga mga katawhan tanaw-tanaw ta kay unsaon man sad nato wa man ta magkinahanglan og bright kaayo. Saan po ng bright kaayo niya dili ma-translate. Remember, it is barangay level. The frontliner kanang yung kinaunhan gyud natong maduulan. Ya og bright kaayo unsa na nimo nang bright kay dili kamao makig ingon-ingon sa mga katawhan, dili makasabot kay high level good baya kaayo no. So ang ato balanse kanang kamao dali magduulan kay of course kapitan kinahanglan yun dali maduulan din ha. Kagawad of course dali gyud po na nimo masampit kay bawman ta politiko ka politiko sad ko. So mao gyud na daghan giingon nga dali maduol dali masampit. Those are basic things nga mao gyud ato ang nakita. So ang pangutana ni ana is makita ba gyud o maduol ba gyud nato sa panahon nga nagkinahanglan ang mga katawhan. So wa ta magkinahanglan sa ako nang giingon wa ta magkinahanglan og bright jamo. Nagkinahanglan ng tao nga kamao mulantaw para sa mga katawhan dili kay personal interest. Ayaw ninyo in taon kalimti tong mga quick response, ilahang mga response sa panahon sa dunay mga mahitabo bitaw kay importante kaayo na. Pero di gyud nato mawala no nga kana unta pong mga leader nga kamaupod mo respeto sa iyahang mga lideres nga mas taas pa sa niya. Kay naapoy ubang mga kapitan, na ubang mga barangay, mas labaw pas congressman, mas labaw pas gobernador, mas labaw pas sa mayor, mga istorya ba nga murag knowing everything, murag as if no, ana niya, napoy uban presko kaayo mga istorya, napoy uban nga hambugiro pud kaayo mga istorya. So, tanaw ta, lantaw-lantaw ta ka mga taga-tercero distrito niya. Kanaunta pong mga opisyal pod nga kamao mo istorya, kamao mo dala og istorya, kamao magpasabot sa mga katawhan kay dili man gud kana bitaw you lack communication skills lisod jamo na og usa ka leader, usa ka politiko kay unsaon nimo pagpasabot sa mga katawhan if you lack that basic thing of communication. Kamao ka mo communicate og unsay gusto nimong mahitabo og unsay gusto nimong ipasabot sa mga katawhan. Dili kay kanara bitong imurang pasagdan ang mga mga katawhan. So well anyway, mao ni ato ang lantawon sa ato ang mga barangay official. On the other side naman sa SK. So daghan kay kung nadunggan sa mga SK nga murag ni level up na ang mga SK karon sa mga inyuhang mga pulong-pulong din ha, kamao na mga istorya, duna na vision. So, it's revolving actually. So, dako pud ako ang nakita nga, yes, murag di-grow up na gyud, ni-level up na ang mga SK members, no? SK chairman, SK official. So, ang ato lang gyud nga, duna na unta po'y laing kausaban sa ato ang SK nga balanse lang ba dili kay pulo lang punta sports and sports balance kay gihapon kana bitong duna gid kay klaro nga community involvement nga mga duna kay impact sa mga youth karon kay daghan gid kaayo ang gikinahanglan sa ato ang youth dili lang sports. We also needs kani atong social interaction, ato ang mental and emotional health, no? Palakaan sa unta na sa ato ang mga SK, mga activities that would link sa mental and emotional aspects sa mga kabatan-unan kay kinahanglan gyud nato ma-develop. Dili kay puro lang ta mga kanang mga social sobra na kayo sa mga social activities and sports activities, physical sports nga ato ang makita ba. So let us venture out on other areas also nga gikinahanglan. So natay physical, we have the emotional, the spiritual also, so mental. So kinahanglan kani nga 4 aspects nato
kuan na to, makuha po na to. Labi na sa ato ang mga SK members. So anyway, as of karon, mao pa na ako ang hunaan nga mga things that we should take into consideration. So hopefully, we will make the right choice o kinsa ang atong pilion para mo serbisyo sa barangay, because this will be another few more years for them to serve us kay kanimang barangay election ug naa man gani mga extension ani mas dali siya compared to us sitting on a higher level. Kani sa barangay man god, it's just an act of Congress nga ma-postpone ang mga election. So let's make sure nga ang mga nanggilingkod din is they truly deserve to be in that position. So to all the candidates out there, good luck, God bless, magkita-kita tapuhon o kamo na manggilingkod sa inyuhang mga barangay, and hopefully you can indeed make change sa inyuhang barangay, sa inyuhang nanggipang sulti sa matag kaukos ninyo, sa matag tapok-tapok ninyo, ug unta dili rata permanente pasalig sa mga katawhan, kundi ato untang buhaton ug unsa nang ato ang gipa salig. Mas maayog gamayng istorya kaysa daghang istorya nya wa ya mo'y buhat nya. Unta pod kamo nga naa dinha plataporma lang, wala lay daotay kay lahi man ning magdaotay ta, wa man ta manerbisyo on our personal note, on our personal aspect. Ang ato is unsay hatag nato nga klase nga serbisyo sa mga katawhan. So mao nay, let's focus on that. Dili kay magpersonalan na unya inighuman sa eleksyon, di na magtingganay kay duna nay emotional grudge nga emotional scar sa panahon sa election. So let us be careful with that kay bolang kristal rani unya election na sad ni mawala ra sad ni usang adlaw ra sad na. So let's focus on what's important and let's choose our leaders well, kay ang development and the improvement sa matag barangay naagyod sa kamot sa ato ang mga leaders na naa sa atong barangay. Choose wisely, Tercero Distrito on October 30. Good luck and God bless everyone.